Aniya ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, estudyante nga nagbadlong sa nahitabong bullying, isumbag gamit ang improvised brass knuckles kon pitsi korno. Duha ka estudyante patay, human maaksidente ang gisakyan ng motorsiklo. Ginikanan, dili makatuo sa paghitabo. Sa detalye sa ato mga balita, nabunog ang usa ka minor de edad humang gisumbag nga gigamitan pa og improvised brass knuckles kon pitsikorno sa bullying nga suspitsado nga usa ra sab ka minor de edad. Wala pa igkita ang suspitsado nga gipangita karon sa mga pulis o mga barangay officials. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nakaangkon og bunog sa bukon ug tuong abaga ang usa ka minor de edad human gisumbag gamit ang improvised brass knuckles kunpit sa korno. Nahitabo ang insidente bandang alas 4 Huwebes sa hapon sa barangay Matina Playa, Davao City. Gila ang biktima nga si alias Justin, 15 anyos, estudyante ug residente sa Kawayan Drive, Lanzona. Subay sa report sa kapulisan nga miyembro sa Ecolad Police Station 15, igo lang mibadlong ang biktima sa nahitabong bullying apan siya hinuon ang gidapatan sa nang bullying nga minor de edad sab. Milakaw sumala pa ang suspect apan mibalik og nagdalan na og pit sa korno mao nga nasigundahan ang pagpangdapat nini sa biktima. Daling misibat ang bully nga suspect apan nabilin ang gigamit nga hinagiban. Nakita ko na po ang sitwasyon sa bata na siya minor nga igo sa teris banda sa iyang sa kamot, pero sa akong tanaw gamay ra man po siya ta epekto na to sa pagsagang niya sa kahoy na naay lansang daw sa tumoy nga gibutang sa iyang nakalaban dito sa ang dapita. Gingong dunay grupo ang nang dapat nga suspect. Matod pa na aday kuan kanang dili minor nga involved ni atake jud sa iya mga tulo ka pro naday mga grupo pa nga lookout lang pro wala sa area pro mao lagi daw to sama sa istorya niya. If jud daw na pa mga backup nga naka sa palibot lang. Gikumpirma sa barangay nga mga residente nila ang mga nalambigit sa kagubot sa Lanzona ug ang ubang nalambigit dili minor de edad nga responsable. Gina-match up sumala pa sa hamtong nga uyuan sa suspect ang mga minor dayon sungugon hangtod sa musangko nga mag-away kini. Naay isa nga involved nga katong uyuan sa nagdunggab kuno kuan mo to dili minor mo to ginano sa pulis. Ang jud daw ang nagasugo jud daw katong uyuan nga dili na minor. Dili daw to musukol tong isa ka ginapugos niya nga pasukol ginapangitaan niya ginapangitaan niya match nga pasumbagay ang Matud sa barangay, istambayanan og mga batanon ang lugar ug dunay mga higayon nga mapakgang nila ang posibleng pagulbo sa rayot. Ginasubay na sa kapulisan ang nahitabo, partikular ang Women and Children Protection Desk aron matimbang kung unsa ang tulubagon sa bully nga ginapangita sa mga pulis kauban ang taga-barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Patay ang duha ka mga estudyante human maaksidente ang ilang gisakyan nga motorsiklo sa National Highway sa Barangay Santa Clara, Lamitan City, Basilan. Apan palawman pa og maayo ang investigasyon sa kapulisan kay dili kumbinsido ang mga pamilya sa biktima sa hinungdan sa kamatayon kay matud pa adunay nakita nga samad pinusilan sa ulo sa mga biktima. Aniyang report ni Peng Alinyo. Gitapukan sa mga tao ang duha ka mga patay nga lawas sa duha ka 17 anyos na estudyante human maaksidente ang ilang motorsiklo sa National Highway sa Barangay Santa Clara, Lamitan City, Basilan Province. Subay sa report, nahitabo ang insidente bandang alas 2 sa hapon, Hulyo 16, 2026. Giimbestigahan dayon sa mga pulis ang insidente. Sa unang report, aksidente ang nahitabo human ma-overshoot ang motorsiklo sa duha ka mga biktima. Apan dili kumbinsido ang ginikanan sa duha ka mga estudyante kay sumala pa adunay samad sa ulo mga biktima posibleng agi sa bala. Tungod niini, ipalawman pa pag-ayo sa mga pulis ang ilang investigasyon apan dili pa kini makumpirma sa mga pulis. Ipalawon pa sa autopsy ang patay nga lawas sa mga biktima. Nanawagan hinuon sa publiko ang kapulisan nga likayan ang pagpakatag og unverified information. Ning baguhay lang giklaro sa mga pulis sa Lamitan City nga self-accident ang nahitabo nga gikamatay sa mga biktima. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Napalibutan og 70 ka mga CCTV cameras ang Daniel R. Aguinaldo National High School sa Davao City aron mamonitor ang mga estudyante. Dili sa basta-bastang makasulod sa eskwelahan kay muagi gyud kini og inspeksyon sa guwardya. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Migamit og metal detector ang security guard nga si Welbert Purgatorio sa pag-inspeksyon sa bag o gamit sa mga estudyante o bisita nga mosulod sa Daniel R. Aguinaldo National High School Condrans sa Matina Crossing, Davao City. Kini aron masiguro nga walay makalusot nga bisan unsang butang nga pwedeng magamit sa mga estudyante sa paghimo og krimen sulod sa campus, hilabi na ang pusil. Mas gipahugtan sa DRANS ang seguridad human sa nitabong pagpamusil sulod mismo sa eskwelahan didto sa Tacloban City nitong bulan sa Hunyo ning tuiga din dunay namatay og naangol nga mga estudyante. Upon entry kasi hinahatag na mo ang pagmatigayon, paglinya para mas safe kasi actually na-plan sa highway. Upon entry pa lang gina-prepare na mo yung mga valid uniform prescribed kung considering. Tapos yung pagpasok sa mga estudyante na mga tinatawag nga wash day, so Merkulis na. So the rest of the day sa weekdays, nag-uniform wala sila. So pagpasok pa lang, lahat ng mga bag, aware sila nga bukas tapos abot diri, inspection din na siya. Kasi part of protocol man na para maiwasan kung ano mga unnecessary movement, any suspicious, para diri pa lang ma-prevent na ito kung sa may mga upcoming o sa mga kapikaran nga dapat nato ipasunod. Ginasiguro ni Wilbert na dili gyud makasulod sa ilang campus ang mga dili nila mga estudyante nga posibleng magdala og kagubot. First thing movement namin sa part ng security is total bag checking, ikaduha, sa Manila sa pag-entrada, yung curriculum ng proper grooming nila at saka yung proper uniform at saka yung process ng pagsuot ng mga pantalon. Short din na mo ginalaw. So, diyan pala makikita nimo, mapreventa natin kung kinsa sila nga mosulod. Gipasalig sa DRANS nga hugot ang ilang pagmonitor sa ilang mga estudyante aron masigurong luwas sila ug dili malambigit sa bisan unsang kasamok o rayot sulod man o gawa sa eskwelahan. Matag oras sab ginamonitor ang mga learners sulod sa ilang classroom. Hastan na ang pag-communicate sa mga teacher, sa mga ginikanan o guardian sa mga estudyante. Pinaagi silang group chat sa Messenger ug mobile number aron mamonitor ang paguli sa mga learner. Morning ug afternoon session ang klase sa DRANS. Gipalig-on sab sa eskwelahan ang ilang pakig-alayon sa barangay, kapulisan ug uban pang law enforcement agency aron motabang sa pagbantay sa mga estudyante hilabi na panahon sa ting-ulian din sagad mahitabo ang mga rayot gawa sa eskwelahan. Our relationship with the barangay officials and their barangay tanods na meron na dito sa buong campus. Secondly, we've already asked the PSSO or the Public Safety and Security Office ng Davao City. Meron na rin silang binigay sa amin na 2 personnel sa morning shift and 2 personnel at the afternoon. Then secondly, our guards. Marami kaming guards ngayon na nakabantay throughout from the morning shift until the night shift. Gipasigarbo sa DRANS na duna sila'y 70 ka mga security camera sa palibot sa eskwelahan na makatabang sab sa pagmonitor sa mga estudyante samtang ana sila sulod sa campus. Mas gipahugtan sab sa DRANS ang pag-implementa sa DepEd Order No. 006 Series of 2026 din highlight sa kamanduan ang angay himuon alang sa kaluwasan ug seguridad sa mga learners hilabi na ang anti-bullying policy ug child protection rights. Order all the legal bases and the orders previously given sa Department of Education para siyang na-augmentize doon kasi yung sanctions, yung penalties as well as the intervention programs na para sa learners talaga nilagay doon in toto. So parang ang gagawin na lang ng mga school ngayon is to implement it accordingly with the proper office from the guidance office as well as sa ating learner formation office. So hindi na mag-iisip pa ang school kung ano ba talaga yung dapat muna naming gawin sa isang estudyante na nabully or nang bubuli. So, Expulsion sa eskwelahan ug suspension ang posibleng atubangon sa estudyanteng makahimog sala sa eskwelahan. katong pinakabug-at jud na penalty, dapat nag-undergo na og intervention ang bata from the guidance office, from the LFOs, from the advisor as well as sa parents. Kasi once na ma-expel kasi ang bata, 'di ba? Parang bugat na pud na siya sa iyaha. So parang yan yung magiging last resort. Pero before that, meron second one, yung non-readmission. Hindi na siya dawaton sa eskwelahan, so mangita naglain sa eskwelahan, pero provided na nagkaroon na ng intervention. Gawa sa mga pulis, nagdeploy hinuon ang barangay ug mga tanod nga motabang og bantay sa mga estudyante gawa sa mga eskwelahan. Kung namatikdan, dili man gyud siya mismo sa eskwelahan ga kay tabo sa ano na sa mga gawas na siya sa area sa pareha ng mga dalan. Sa eskwelahan wala man pud kay nahitabo nga about sa sulod jud sa eskwelahan nga ano. Daan nang gingon sa Davao City Police nga school zone patrolling ang ilang ginahimo aron malikayan ang riot sa mga estudyante. Eugene Hinutan,
Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga pickleball courts sa Davao City daw uhong nga nanulpot dihang misikat pag-ayo ang paddle sports nga pickleball. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Genie Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning syudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Genie na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadhuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nag-level up na ang mga mag-uuma og humay sa probinsya sa Davao de Oro kay mugamit na sila og drone. Gipasundayag kini atol sa Palay Sikatan 2.0 nga gipahigayon sa Provincial TESDA Training Center sa Barangay Linuan, Montevista, Davao de Oro. Ani ang report ni Peng Alinyo. Dili na mahasol ang mga mag-uuma o humay sa probinsya sa Davao de Oro kay mogamit na sila og drone technology nga gipaila-ila kanila sa Department of Agriculture alon sa Palay Sikatan 2.0 nga higihimo sa Provincial TESDA Training Center sa Barangay Linuan, Munisipalidad sa Montevista. Ang Davao de Oro napili isip pilot area sa Department of Agriculture Drone for Rice Project Demonstration sa tibuok Region 11. Ubos sa proyekto moabot sa 1,500 ektaryang humayan ang gigahin sa probinsya alang sa drone assisted rice production technologies ug sa 50 hektaryas niini anaa sa Barangay Linuan, Montevista. Misalmo sa demonstration sa bagong teknolohiya sa pag-uma ang mga mag-uuma nga nakadawat og 10,000 pesos nga production assistance matag ektarya. Kalakip na dinhi ang libreng drone assisted direct seeding, fertilizer spreading, soil ameliorant application og pesticide spraying services. Tungod sa drone mapagaan ang trabaho sa mga mag-uuma o humay, makataas kini sa produksyon ug labaw sa tanan ang pagkunod sa gastos sa labor. Mahimong epesyente na sab ang trabaho sa mga mag-uuma kay ang drone na ang magtanom, mag-abono o mag-apply og pestisidyo. Ang drone technology kabahin sa paningkamot sa national government pinaagi sa Department of Agriculture aron mulig-on pa ang sektor sa agrikultura. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe. Nanulpot nga daw uhong ang mga pickleball courts sa Davao City. Gani daghang warehouse sa syudad ang ipang-convert ngadto sa pickleball court. Sumala sa ubang coach ni ini nga dula in ang pickleball nga dula sa bata o bisan sa mga senior citizen. Kanyang report ni Eugene Hinutan. Gi-convert na sa pickleball court ang warehouse sa construction supplies sa Matina Playa, Davao City. Ang Paddle Republic ang usa sa pinakadako nga court sa Davao City. Doon na sila i-size ka pickleball court. Daghang warehouse na sab sa syudad ang gi-convert og pickleball court sa rason nga paspas ang return of investment kun ROI. Usa si Ki Herrera nga taga Matina Pangi sa mga nainganyo nga magdula og pickleball. Bago na siyang nagtuon og dula niini. Sumala niya, kalingawan na niya ang pagdula niini kauban ng iyang mga barkada. Nindot sab sa iyang paminaw sa panglawas inig magdula kay mutulog gyud ang singot. Kasi ang pickleball po, hindi naman po siya ganun nakakapagod. Hindi katulad ng tennis na masyadong malaking court. So, mas prefer ko po yung ganito. Super ganito po sa pakiramdam kasi yun nga, bonding with friends. Tapos na-exercise ka rin, napawisan. Masarap sa pakiramdam. Kauban ni Ki ug dula nining higayuna ang iyang amiga nga si Ann Margaret Escala. Baguhan sab si anining dulaa. Po talaga siya gusto nung una, pero kasi yung tita ko po nagalaro, kaya yun po. Tapos nung pag-try po namin yun na gustuhan ko siya. Pagod pero yung masarap na pagkapagod. Sumala sa in-house coach sa Paddle Republic nga si Ann Kainoy makalingaw ug dali ra dulaon ang pickleball. Pwede kining dulaon kauban ang mga barkada, pamilya, kauban sa trabaho, bata man o medyo maedad na. Sumala niya dako sab ug ikatabang sa panglawas sa tawo ang pagdula og pickleball. Pickleball mong good, lahi siya. It's because you are going to like lose weight if you continue playing.
So magsingit gid ka head to foot yun siya. Like for example, 30 minutes or 15 minutes nga dula, and then if maayo po imong kadula or you keep enjoying, you keep running and laughing, so mag-lose ka og weight. Matod ni Coach Ann, bisan kinsa pwedeng modula og pickleball. I think if you are a newbie in pickleball, okay ragi kaayo. Kami before, nag-start niyo ka ng kahoy na paddle, kanang tag 700 lang sa Shopee, buy one take one. So I think ang uban na players is medyo intimidate sila ana, which is dili. Like everybody is welcome nga mag-play sa pickleball bisag ka ng cheap kayo imong paddle, I mean barato kayo imong paddle. Kinahanglan sab nga mugahin og taas-taas nga oras sa pagdula og pickleball kung gustong mahimong pro nga player niini. If you want to be a pro, I suggest nga mag-drills gud ka. Like drills like maybe 4 hours a day. If mag-focus gid ka nga you want to be a pro, okay? When we say pro man gud, naka-dedicate na gud imong time dito. So dili siya ka nang nag-wake up lang ka nga maayo na ka. So you need to exert an effort, time gud, and then develop your skills if you want to be a pro in the pickleball. Abli ang Paddle Republic ikan alas 9 sa buntag hangtod alas 2 sa kaadlawon. 300 pesos matag oras ang regular og 350 inig kagabi. 400 pesos matag oras sa VIP og 450 pesos inig kagabi. Ang pickleball kombinasyon sa tennis, pingpong ug badminton. Pwedeng dulaon singles, pwede sab dulaon nga doubles. Matod ni Coach Ann, 2023 nagsugod ang pickleball sa Davao City ug niboom ang pagdula niini sa syudad niadtong 2025. Tuig 1965 pa nailan ang dula nga pickleball nga nagsugod sa Estados Unidos. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Umaw to naghimpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alas dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan no sa ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!